Pipila ka mga armas sa usa ka security agency sa Davao City ang gikawat human gilungkab ang mismong opisina niini. Usa sa mga sospek arestado. Ani ang report ni Argil Relator. Upat ka 9mm caliber, siyam ka steel magazines ug 45 kabuhing bala, ingon man usa ka LED projector ang na-recover sa mga personahe sa Maa Police Station. Human na aresto ang usa ka Randy Lim, kinsa mao gitudlong suspect sa pagpanglungkab sa opisina sa usa ka security agency sa Matina, Davao City, Huwebes sa gabii. Laing usasab ka 9mm caliber ang nasakmit gikan sa inahan sa kaubang suspect si Robert Oliveros, kinsa padayong ginapangita. Based sa atong investigation sa pagkita nato sa CCTV, ato dayon nga gihimuan og hot pursuit operation ug nakuha nato ang isa sa mga suspetsado, no. Ginapalawman pa sa kapulisan ang investigasyon kung dunabay tagasulod nga kakonsyabo ang mga suspect, sanglit yano lang kaayo nga natultulan ay kahimutangan sa mga pusil. Well, accordingly, no, sa ato ang investigation ug wala pa tanaw-man ang mga kauban niini mga notado nga mga kawatan diri sa ato ang syudad. So kana pa ang ato ang palabdan nato ang atong investigation kung aduna ba sila mga pending nga mga kaso. Gipaslak na sa detention facility sa Maa Police Station ang nadakpang suspect, samtang ginaandam na ang pagpasangat og kasong robbery batok kanila. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa suspect apan midumili kini sa paghatag og pahayag. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa 1 Mindanao.